back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia, kinsa ka? Uy, ngano ka? Uy! Magminyo sila sa Jay Anastasia! Kapoy sabi mo, uy! Magminyo lagi silang duha! Ugwa na yung makapugong nilang duha. O sabay magilakan? Hindi na ko mahilag. Pero, hindi ko masagot nga magminyo si Anastasia! Hindi ko masagot! Yoy, dudan ko ining buhang nga da. Kung magminyo si Anastasia, sila pilmi si Jay Kuyog. Hindi na ako ikauban ni Anastasia. Oh, natural. Dili na. Kung sa man ba na ko sa doktor? Kung sa man mo tudlo na ko pangadje? Ay, nagpaduding sa ning ganahan da. O, binakong naulian man ni. Unsay naulian? Ay, kuan ba? Kanang, naulian na ba ang maayaw mo pangisip? Noon sa day ko, uncle. Ay, ano nag-angkol mo ka na ako? Mama ni tawag ni Anastasia ni mo, be. Oh, mo ba? O niya, ikaw? Kinsa man ka? Si Wenna. Ay! Maayo kayo na hinumdum na ka. Psst, hoy, Wina. Naibaw ka ba? Kontra man ta sa una? Ibaw ka? Nga naman. Ito, nasara. Tawad kay maldita ka kaayo. Wa kay tahod. O ganda nang gusto. Imong ang kunon. Maldita kaayo ko? Unya, kamao kong manguros. Da, ambot lang nimo. Kontra na ako sa Anastasia. Kontra mo lang. Naglagot din ako sa Anastasia. Ay, alang si mo kasayuran, no? Buoton kayo nang akong pagumangkon, oy. Wa na siya kontra. Kay, dili man ka maumangaway. Wa ko kasabot, oy. Da, bahala. Basta, kuyugan gapon kong Anastasia, ha. Misag minyo na sila si Jay. Stilan, oy. Kuyawan ako ganiha, oy. Ngano di ay manoy. Sabi na nga ba? May kalit lang kasuko sa riyang akong kisultihan nga pamay anas dayan. Oh, naulian na siya. Muna ako pagtuwa primero. Stilan, pero tigil na nakahilak. Dahil ko na siya gustong magminyo sila sa G o dayan. Misulti ba siya sinungdan? Kung magminyo na kuno sa dayan, wa na'y mo kuyog niyag adtos doktor o wa na'y mo tudo niya og pangadjion. Ay, na-attach na di ay si Wina kang Anastasia. Kuan lang lay. Ang problema kung mamaayo na si Wina. Ingon pa sa ka ni Ana ang iyang pagka-attach ngadto ni dayan. Usay buot mong ipasabot, di na lang patambalan si Wina. Masukot ka sa dayan. Hinoon, dakog akong pagsalig nga pinaagi sa pag-ampo. Makadawat la si Wina kung unsa mayang nakatunan sa pagtudlo ni Anastasia o ni Carol sa katikismo. Oo. Ay, husto tuod milay. Husto tuod. Andam ka na sa pagpamay nila ni Kapitan? Ay, unsa pa may akong mahimo manoy. Kalipay man ka ni Anastasia si Jay, di akong ihatag. Unsa man. Ready ka na, Jay? Ready na, Kap. Kap, unsa may atundan sa ilang inig pamahay na to. Kinahanglan pa ba na? Wag ko na sera nun sa angay natong dadon. O kaha, unsay buhaton. Pero mas may nang dunatay dadon, Kap. Aron dunatay ikadalit nila. Unsa man, doon na kay ikapalit. Pinobre lang, Kap. Kay mauigi pangandaman kung umaabot na mong kasal ni Ann. Dili na tingali sila mo reklamo kung magdatag cake. O niya, magpapalit lagtag soft drinks. Oh, igo na na. Igo na na, Jay. Ang imong inahan. Ayan lagtag das mama, Kap. Jay,
May katalagman man kahang umaabot. Nganong ipamugos mo ang imong tinguha sa kasal. Gusto kong mag-inunungay kami si Ann sa maong katalagman, Kap. Ug sa tanang katalagman nga moabot. Nangita man kuno ka nako. Magpatabang lagi ko nimo. Ikaw untay akong papaliton sa cake nga dadon namo ni Kap sa ilang Ann. Alang sa among pamay. Ay, wa gyud nay problema, Jay. Cake ra di ay. Adto na lang ta palit og soft drink sa ila. Doon na may duol nga tindahan dito. Ah, sure. Ay, hala no. Tinud-anay na gyud ay ng imuha, Jay. Walay makapugong pa ini, Carol. Wa ka mahadlok sa kusog nga bagyo. Dako kay ko pagsalig sa tuas langit, Rol. Kung gusto siya nga kaming duha si Ann ang magtambayayong sa pag-atubang sa mong katalagman, iyag yung mapahigayon ang among kasal. Aw, hinuon. Hoy! Suwi na. Naon sa kawin na? Hoy! Di ko musugot nga magminyo mo sa Anastasia! Uy, unsa? Unsa? Taysa, nganon dili ka man kuno musugot, Wina? Uy, Naunsa to siya? ay ambot, uy, midagan noon. No, ingon ra ba tos funny ay, nasuko ko sa Wina sa dihang iya nasayran nga magminyo na mo. Unsa? Mato ni Fanny, maong dili siya musugot nga magminyo si Dayan, kaya wa na kunin mo uban niya sa doktor. Ug wa na sa kunin mo tudlo niya pangadjiun. Wa ba ka magpakaroon ng nun si Wina nga usa ka buang? Ah, grabe sad. Hangtod ni higayuna, nakahimo paghapon siya sa pagpakaroon ingnon. Ah, Sharo, makabantay gyud ta uy. Wala ka nung midali masyagbiya na to. Ay na, di na nato labda atong uan na Jay. Mo palit lang ko na ko cake ha. Ah, sa tuod kun makapalit na ko. Asam na ko dad ah. Adto lang sa barangay hall, sa opisina ni Kap. Ah, sige. Og ayaw sulti si Ann ha, sa akong hangyo. Ay, ulagi. Ah, gikan pa niya ko sa barangay hall. Maadto ko sa ilang dayan. Aron na ako siya sultihan sa reaksyon ni Wina. Wena, unsa na hitabo nimo? Nganong mitutok ka man ako, Sige na, sultihi ko kung unsa na hitabo nimo. Unsa man doon ay misungog nimo? Wa man. Unya nganong naglingkod naman ka dinhi. Unya sa diyang gipangutana taga, igo ka lang mitan-aw na ako. Unsa man ang kasal, Anastasia? Unsa man sa nang pamay? Una ang pamay, Wena. Magsabot may tungod sa kasal. Kung kanus unsay isulob, pila ka buok pa kanon. Anya, kanang kasal? Kanang kasal, lalaki ug babay nagkagustuhay. Nagkahinikok maay. Ug aron dili sila magpuwag, mo nang magpakasal. Unya, unsa may buhaton kan makasal na? Maglain sila puyo. Hala, Nga naman. kung makasal na mo si Jay, hindi na ako mapuyo din eh. Kung mo insister si Jay nga maglain mig puyo, o di na ko mapuyo din Ako? Pabilin ka din Pero wena do na kay amahan. Wa ka man mag-inusara. Doon ako'y amahan? Mahain man siya. Kadtugong atong giadto sa ospital, mauto ang imong papa. Di ko ato niya. Nganong dili ka man niya, ha? Mamang ko kailan niya, be. Imo siyang amahan, wena. Mahimong wa ka makailan niya kay do na ka pa may sakit. Mao gani nga mangadto gyud tag doktor. Unsa may akong sakit? Sakit sa pagkalimot. Kung magsigitag adto og doktor, mamaayo ka raman. Mahibalik ka na sa imong kaugalingon og mahinumdum ka na. Di lagi ko maadto. Katong imong gingon nga akong amahan. May pausinipan yung nalay akong amahan. Ganahan ka ni Angkol? Ganahan. Nganong ganahan man ka? Nga usahay, di ba iya kang kasabaan? Sagdi lang kung niya akong kasabaan. Human na siya manukmod na ako. Kung niya akong kasabaan, iya man sa daing kong pakanon. Busog dayon ko.
Wena paminaw, ha? Kinahanglan imong tabangan ng imong kaugalingon aron mamaayo ka. May nakatunan ka namang gamay nga pangadsyon, no? Kinahanglan nga mag-ampo ka sa Ginoo. Pangayo agit niya ang imong kaayuhan. Ha, Wena? Salamat. Mo din na hinungdan siya pagdagan. Oy, abi ba gyud namong nagpabongbuang lang to siya. Kung sigihan ninyog duda si Wena, day Carol, masamot ang iyang kalibog. Ay kinsa man say di magduda anak day. Do na biya na siya na himong kadaot ninyong duha ni Jay. Dako ba kay na siya gusto ni Jay. Nagtuod ay ka nga dili na kumusukol. Tinuod ka day? Kinahanglang panalipdan ko na ang among relasyon ni Jay, day Carol. Ang kaminyuon, kinahanglang duha mo maning kamot aron malig-o ni. Ay, ang ako manggugay kahadlukan. Nga tingalig, mamaayo si Wina sa iyang sakit. Unya, wa pa mo makasal. Nga tingalig, iya na sa nagitong si Jay. Sa ako nang gikaingon, day Carol. Makamaon akong musukol. Gamiton ko ang akong pwersa. Aron kung kinsa man tong mupapag sa katumanan sa among mga pangandoy, mapakyas. Ah, gwapo hagod sa mamay. Kinahanglan magpakita gilas, Kap. Kinahanglan gyud aron mutabang og panalipod si Anastasia sa imong tinguha. Nagasiguro ko, Kap, kalabanan ko ni Ann. Mayo hinoon. Oh, usa man ikaw rang usa. Nakakita si mama nga nag-ilis ko. Naibaho siya unsay akong lakaw karon. Pero, wa man lang gani mo tan-aw na ako. Oh, desidido man gyud ka. Imo na ang tanang pagbuot, Jay. Oh, ni ano di ay ang gipamalit ni Carol. Oh, ako lidakap. Ako lang good. Maayo nang dili maguba ang imong pagkagwapo karong gabi una. Musamot og ka-inlove si Anastasia nimo. Jay! Ma, nganong niya ka man? Daan tabay kag gipasidanan. Nga way makapugong sa kong tinguha. Ako pamayaan siyahan o pakaslan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!